Mga kapuso, tampok nato karong buntaga no ang storya sa usa ka physician board top-notcher nga inay pilion ang haruhay nga kinabuhi isip doktor sa syudad o abroad maski pili niya nga magserbisyo sa hilit nga lugar sa Zamboanga del Norte. Ato makauban karong buntaga ang doktor to the barrio nga makonsidera sab nato nga bayani, si Doc Timmy Paul Villarino. Doc Tipoy, maayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo karon diha, Doc, sa Godod, Zamboanga del Norte? Maayong buntag kanimo sa Iril. So okay ra kay mi diri sa Godod. Daghang salamat sa pag-imbitar nako sa inyo ang programa. Doc, amo sa kaila-ilahon, kinsa ba si Doc Tipoy ug unsa ang iyahang gigikanan? Ako usa ka doktor diri sa lungsod sa Godod, Zamboanga del Norte. So makonsiderar mi nga usa ka fourth class municipality kay 64% sa among population na bilong sa poverty line. So ako diri ko nagtubo, diri ko nagdako, diri po ko nahuman sa ako ang high school. And then nakahuman ko sa ako ang pre-medicine or pre-med nga course nga Bachelor of Science in Nursing sa Western Mindanao State University sa Zamboanga City. Na yun nihuman ko sa ako ang kurso nga Medicina, Doctor of Medicine sa West Visayas State University sa Iloilo City. So almost 2 years na ako diri nga magserbisyo sa Godod isip usa ka rural physician. So challenging ang trabaho tungod kay usahay dili lalim ang amo ang mga lugar nga adtuan tungod sa kalayo ug sa kalisod sa dalan. Apan mao man ang amo ang commitment nga moserbisyo sa mga tao. So service with the heart lang gihapon bisan sa kalisod. Dok, taliwala man sa kalisod sa kinabuhi, nakalampos ka sa imuhang pagtungha. Unsa ba ang imuhang nahimong sekreto o inspirasyon aron makabot nimo ang pagkadoktor? Ang isa sa akong mga inspirasyon nga gusto gyud nako nga mahuman ang akong kurso nga medisina, ang akong experience sa amo ang family nga namatyan mi og usa ka igsuon tungod sa tetanus. So mga 1980s, panahon sa giyera, wala pa ko anak na tao. Ang mga nurse diri og midwife nang laya sa amo ang lungsod tungod sa giyera batok sa gobyerno o sa mga MPA. So atong panahon na tungod kay wala na may mga nurses o mga midwife nga magbakuna, ang akong igsuon wala siya nabakunahan og anti-tetanus. So nasamad siya and then eventually mao gito iyang gikamatyan, niungot iyang baba, then wala na siya nadala sa ospital tungod sa kalayo. So muto nakahuna-una ko nga simple ra kayo ang tetanus. Apan tungod sa kalisod, sa kahimtang diri sa amua, wala gid siya nagtagaan og pagtagad. So umunang nibalik yun ko diri sa amua, nanumpa kong mubalik tungod kay maski pipila lang ka tuig, moserbisyo ko sa mga katawhan. Unsa ba ang nagtulak kanimo nga musakripisyo og magserbisyo gayon ngadto sa mga tawo nga anaa sa kabukiran? Daghang yung problema nga atong nasod sa real, no? Kung una-unaon gyud nato, no? So gikan sa ato ang barangay level hangtod maabot sa national level. So gusto ko nga mahimo nga usa sa mga part sa solusyon. So solusyon para dili magdaot ang mga tawo, solusyon para maayos sila sa ila ang mga sakit, solusyon para ang mga katawhan diri sa among lungsod makabot nila ang maayong panggawas. So mao nang ipursugid ko og serbisyo diri sa mua kay gusto ko nga mahimong parte sa solusyon, gusto kong mahimong parte sa nation building. Dili lang ko sige og criticize atong gobyerno. Dok, sagad sa mga ginaserbisyuhan nimo no katong mga anaa sa hilit nga mga barangay. Pero please tell us, kamusta ang experience gikan sa poblasyon ug padulong sa barangay nga buot ninyong serbisyuhan? So far, ang pinakalayo nga sitio nga ako nabot is sitio si Barat sa Sioran. So 5 ka oras ginamon na isang i-backline, itabok ng mga suba, niangat og mga kabukiran, nangaligid sa mga bakilid, nangasamad og daat. So ang preparation would be i-fix ginako akong schedule. So dapat ana nga time wala dili mag-conflict sa other programs namo like COVID-19 vaccination nga kahibalot ta karon nga kamulo ang atong gobyerno og hatag og bakuna sa atong mga tao. So once ma-fix among schedule, ang mga tambal amo nang ipreparar, dayon mo coordinate dayon mi sa mga barangay officials. Diyang makaabot na mo sa barangay nga inyong serbisyuhan, Dok, unsa ba ang kasagara reaksyon sa mga tawo nga dihang makita kanila? Ug ikaw pod mismo, unsa ba ang imuhang bation? So most sa amo ang mga lugar nga adtuan, lisod man jud kaayo,
Apan kung makaabot na mi didto, welcome jud kay Manila. Andaman mi nilang nilubok ng humay, ihawan og manok. Kay warag welcome jud kayo mi sa ila ang komunidad. Dagsa gid sila makakita og doktor. Ang uban gani nga sitio, first time pa gid nga doktor. Nga ako pa mo ay nakasaka sa ilang sitio for how many years. So ang ilang kalipay, no, dili gid mabayaran og kwarta. Wow, grabe Doc, no? Lipay sabmi nga makabalo nga very heartwarming kaayo ang pag-welcome sa mga tawo nga ana sa hilit nga barangay ngadto diha kanimo. Pero Doc, nasayra na nato no ang kalisod nga inyuhang kahimtang diha sa Gudod ug katong labi na katong mga anaa sa hilit nga barangay. Ikaw Doc, unsa ba ang imuhang panghinaot nga siguro adunay mga kausaban nga mahitabo sa lugar aron sab makatabang sa mga nanginahanglan? Hopefully, naatay development programs like project, ayos sa mga kadalanan para mas mapadali ang pagkalugsong sa mga produkto gikan sa bukid. Para ang mga tao, dili na pud kayo maglisod, hindi na kayo sila maglisod, na sila kwarta nga ikapalit og sakto nga pagkaon para sa ilang kaugalingon ug sa ilaang pamilya. Dagang salamat Doc Tipoy sa pag-share sa imong istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Salamat sab sa imong serbisyo, usa ka ka-inspirasyon ug usa sab ka kabayani. Padayon Doc. Thank you Syra for inviting me to speak sa imo ang program. So daghan kaayong salamat o maayong buntag kaninyong tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.